Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ama ba'd. Ang tanan nga pagdayeg alang lamang sa Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, hinaot nga ihatag sa Allah ang iyang kalinaw ug grasya sa iyang katapusang propeta nga si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karon mga higala igsuon atong pagahisgutan kung si Jesus ba Diyos o isa ka propeta sa Diyos. Si Jesus usa ka tawo nga gimahal o gitahod sa bilyon-bilyon ka mga tawo sa tibuok kalibutan, pero adunay dakong kalibog sa naglibot kaniya. Ang mga Muslim ug Kristiyano susama nga hataas ang pag-ila nila ni Jesus, pero dili susama ang ilahang panglantaw o pagtuo ni Jesus. Ang tumong niining hamubong video aron ipatin-aw o sutaon ang mahitungod ni Jesus, kung siya ba Diyos o sinugo sa Diyos. Kinsa man ang tinuod nga Jesus. Ang Kristyanismong pagtuo nag-angkon nga si Jesus Diyos o adunay parte sa tulo ka persona sa Diyos, Trinidad, o ang Diyos lawas nung tawo. Pero matod sa Biblia, si Jesus gipanganak, mukaon, matulog, nagampo, ug adunay limitasyong kahibalo. Ang mga kinaiya sa Diyos hingpit, pero ang tawo dili. Unsaon nila pagkasusama kung ang ilahang kinaiya managlahi? Ang Islam nagtudlo nga ang Diyos hingpit. Ang mutuo nga ang Diyos nahimong tawo isa kana sa pag-angkon nga ang Diyos dili hingpit. Pwedeng ipangutana sa isa ka Kristiyano, ang Diyos nga kaniadto isa ka bata nga walay kaya, nga dili mabuhi kung walay pagkaon, ilimnon o katulog, susama ba o pareho sa Diyos nga naisgutan sa karaang testamento? Insakto nga dili. Miingon usab ang uban, kung ang Diyos makagagahom, kaya usab niya nga mahimong tawo? Ang Diyos dili magmugna sa buluhatong dili makadiyos o bisan unsa mang buluhaton nga dili kinahanglan o sakop sa Diyos. Kung ang Diyos nahimong tawo o aduna siya'y kinaiya sa pagkatawo, nagbuot pasabot nga dili na siya Diyos. Adunay mga dili tin-aw nga bersikulo sa Biblia nga gituuhan sa mga Kristyanismo nga si Jesus adunay kinaiyadnong pagka-Diyos. Pero kung lantawon sa insakto ang mga bersikulo sa Biblia, ato ang makita nga si Jesus dili mulabaw sa pagka-Diyos. Ang Biblia adunay pagpamatuod nga si Jesus nag-ingon ug naglitok nga siya ug ang Diyos dili gayud sila susama ug silang duha managlahi. Mateo kapitulo 26 bersikulo 39. Si Jesus naghapa ug nagampo. Kung siya Diyos, ang Diyos ba muhapa ug musimba? Ug si kinsa man pud iyahang gisimba? Mateo 21 bersikulo 10 hangtod sa 11. Si Jesus gitawag sa Biblia isip isa ka propeta. Unsaon man pagka-Diyos sa isa ka propeta? Ug miingon usab si Juan sa kapitulo 14 bersikulo 28. Si Jesus nag-ingon, ako moadto sa ako ang amahan, tungod kay ang amahan mas labaw pa kay kanako. Ug miingon usab si Juan sa kapitulo 20 bersikulo 17. Si Jesus nag-ingon, ako musaka sa akong amahan ug sa inyong amahan, sa akong Diyos ug sa inyong Diyos. Kung Diyos si Jesus, nganong nag-ingon man siya nga sa akong Diyos ug inyong Diyos?
Kung Diyos si Hesus, nagsulti unta siya sa mga katawhan nga simpahon siya. Ug kinahanglan nga adunay bersikulo sa Biblia mahitungod niini nga gipamulong ni Hesus sa orihinal nga kasulatan. Pero gawas niini binaliktad hinuon ang atoang mabasa. Ug walay bili ang ilahang pagsimba nganhi kanako. Mateo 15 bersikulo 9.